Let us open our Adventist hymnal to hymn number 407, Closer to Thee, My Father Draw Me. Malipayong adlaw ipapahulay mga kapaglaom ug mga kaigsuonan. Dalay gyud ang Dios sa iyaha nga pagpanalangin ug pag-amuma sa matag usa kanato sa tibuok nga semana. Ug angay siyang pagsidunggan sa atong mga pagpasalamat, pinaagi aning balaan nga pagsimba sa adlaw ipapahulay. Ako ka niining mga takna sa kabuntagon, mag-aabi-abi sa matag-usa, no? Nga nasa lain-lain nga dapit, tingali ang uban na sa ilang mga panimalay, o sa mga lain nga mga sulok, no? Nga mga lugar. Kami nag-aawhag diha kaninyo sa pag-hataw kahigayunan sa pagbalaan niining adlaw papahulay.
kami usab maga abi-abi ingon nga magasugod kita sa tuang eskwela sa Batika. Akong bahin, mga kapaglao, mga kaigsunan, mao ang pagbasa sa hanay nga programa ni Inintak na sa Kabuntagon. Kita mapanalanginan pinaagi sa mga alagad sa Ginoo sa pagpahat sa ilahang mga bahin. Gisugdan ang atong programa pinaagi sa pinasahi ng mga awit na gidalit o gipanguluhan sa atong praise team dili sa South Philippine Adventist College. Pagkahuman sa kuang bahin, maudayon ang ilahang pag-awit usab sa atuang opening song. Dayon, igasunod ang pangabring nga pag-ampo ni Brother Daryl Guarino. Sunod ni ana mga kapaglao, mga kaigsunan, mao ang pinasahi nga pagdalit sa awit, no? Pinaagi sa ato ang grupo sa G1 diri sa South Philippine Adventist College. Pagkahuman ni ana mga kaigsunan, mga kapaglao, mao ang mission spotlight pinaagi sa usa ka video report diri sa atong tulungaan sa SPAC. Unya dayon mao ang intermission song sa mao gihapon nga mga kaigsuonan nato sa G1. Dayon maga patalinghog kita ug andamo nato ang atong mga leksyon sa diha nga kita magatuon, no, sa atong leksyon mag-review. O kini pagabat-baton ni Pastor Jasper Love Panuncio. Pagkahuman sa ato ang leksyon, mga kaigsunan, mga kapaglao, maudayon ang panapos nga pag-awit nga panguluhan sa ato ang praise team. Dayon ang panapos usab nga pag-ampo ni Brother Rain Hozier Tampos. Mga kaigsunan, kami nagamalipayon nga nagaduyog, nagauban kaninyo ni Adlay Papahulay o ginaot nga kita magpabilin sa pagpasalamat o pagdayag diya sa Ginoo samtang kita magapadayon ni ini nga programa. Sa di pa ako mulingkod, mga kapaglao, mga kaigsunan, ako magabasa ni ining nindot nga mensahe alang kanato ning takna sa Kabuntagon. Mabasa sa Exodus 31:13. Apan kini akong pagabasaon sa English, mga kaigsuunan, mga kapaglaong. Nagaingon din he. Sa Exodus 31:13. Speak thou also unto the children of Israel, saying, verily my Sabbaths, ye shall keep them, for it is a sign between you and me throughout your generations, that ye may know that I am the Lord that doth sanctify you. Ang Ginoo, magapanalangin ka nato ug dalaygon siya nintaknaa sa adlaw ipapahulay. For our opening song, let us sing Worthy, Worthy is the Lamb.
Akong ginadasig ang mga kaigsuunan nato nga nasa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay sa pag-uban kanako sa pagpangluhod alang sa atong pag-ampo. Amahan among Diyos, tag-iya sa mga tagsa-tagsang hinulam nga kinabuhi. Karuntak na sa kabuntagon, sa sayong adlaw, sa buntag, sa Sabado, kami nagaduol diya kanimo, makasasala sa imong atubangan. Apan kami ginang Diyos, naghahangyo, karong adlaw balaan, imo kaming hinluan, aron nining among pagsimba, dili mahimong kawang diya sa imong atubangan ginang Diyos. Karong adlaw balaan, sa among programa sa Sabbath School, imong panalanginan, Ginoo, ang mga parts o participants, labi na gyud ang among mga tigpaminaw ngani sa Hope Channel ginung Dios. Salamat nga karon takna sa Sabado imo kaming panalanginan ug busgon sa mga pulong nga langit nun. Ug salamat Ginoo nga imong panalipdan ang among kinabuhi sa pagsimba namo kanimo karong adlong balaan. Kini among ginahangyo sa ngalan ni Jesus. Amen. To be there when the Savior spoke the great commands, and to witness in new wonder all these wonder-making hands. No miracle has fallen my eyes and caused my heart to see, but faith I now can't realize. There's a miracle in me. Never seen a thousand spent or a blind made to see. I've never watched him. Mustard seed, our mountains will be mastered by the master of our need. Oh, when we have that childlike trust, Jesus said that he will do the greatest things in us to heal all the sick. I've never seen a thousand.
A school bounded by a teeming ambience of comfort, love, and serenity. A school where nature and learning are one. This is South Philippine Adventist College, a school you can call home. Over the past 25 years, SPAC has produced a total of 1,405 graduates. Our graduates are competent and ready for any workplace. They walk with confidence and pride into a number of careers and vocations, both here and abroad. This school year, 2019-2020, SPAC has been blessed to have reaped 1,560 enrollees in all levels, the highest so far in the history of the school. The presence of SPAC in the southern part of Mindanao is now becoming a serious preference of our youth from all walks of life in their choice for ideal education destination. This school year, 2019-2020, SPAC has produced its first ever board top notcher, Larry Lin Labang, BE Ed, ninth placer, and a 100% passing rate for first takers in almost all programs of the Education Department of the College in the 2019 licensure examinations for teachers. A noteworthy beginning for the many breakthroughs ahead. December 15, 2019, a Sunday afternoon at exactly 2:11 p.m., SPAC was rocked by a 6.9 magnitude quake. Thank God, no student or worker was hurt, but many of our classrooms and offices were heavily damaged and could no longer be utilized. Thus, most of our administrators, faculty, and office workers hold office in their respective homes temporarily. Good news is our students did not lose hope on SPAC despite our present situation. They are all still here wanting to embrace the mission that has given us the reason to exist and operate. We are one in believing that after the darkest clouds comes the lovely rain. Did I regret to come here, be here at SPAC? I have no regret to study here. We study in tent only with no buildings, but we still have fun to gain knowledge. SPAC is the reason to who I am right now. Emotionally, mentally, physically, socially, and most importantly, spiritually. Hi, my name is Sonia Linga. I came from Indonesia. As long as I'm here, I become a good person. My personality is getting better than before. I know that there are many challenges that we face, but I know that God has a plan for everything. I believe that SPAC is much more, not just a damaged building, because SPAC is not the building nor the location. SPAC is you. SPAC is me. We are SPAC.
With the help coming from our sister institutions and generous donors, SPAC has recently started to construct 20 progressive classrooms in order to accommodate many of our displaced students from their classes, including college gymnasium, for our multi-purpose hall. We hope to finish them by March of 2020, when additional funds coming from insurance claim and donations set in. These are the buildings that were identified by the competent engineers as structurally unstable, hence subject to demolition. Two-story senior high and college building with 12 classrooms, administration building, Lesage Auditorium. Likewise, other major school facilities underwent major repairs, such as the Junior Academy building, guest house, dormitories, and 5 faculty housing units. The total estimated damage cost sustained by our damaged buildings is $691,367 or $35,259,717. Meantime, classes for college and senior high students are being held in our temporary constructed learning facilities, such as tents and other confined spaces, while the repair and rehabilitation works of the damaged buildings are ongoing. Remembering where I come from and what I am today speaks of how SPAC changed my life. And currently, the students, the college students, are studying. We're having our classroom in a tent. But despite that it is a tent, we are still enjoying it. If you think you love someone, you will never get a chance to think of leaving it. SPAC is a good school, a school that will nurture everyone to become holistically excellent. In spite of the odds that we experienced during the strong earthquake, I choose to stay. I choose to stay because I love SPAC. Despite the calamities that SPAC went through, I stayed. Because I trust the school's capacity to mold aspiring young people like me to be masters of their chosen fields. Because we know that it is not the building itself that gives that knowledge, but it is the committed faculty and staffs of SPAC. Right after the earthquake last December 15, 2019, when I roam around seeing the collapsed administration building and some other buildings, I really cried. I am zealous of South Philippine Adventist College. I considered her my home and my life. By now, one half of my life is already spent here at SPAC. I have been in SPAC for 23 years, but this is the first time that we are holding many classes under tents because many of our buildings were gone because of the earthquake. But what amazes me is that, in spite of the situation, you can see that the teachers are still very passionate with their teaching. And you can see that the students, in spite of the very uncomfortable situation, they are still trying to do their best and they are still very eager and earnest to learn. SPAC stands so mighty, designed to shape our destiny. That's why I love SPAC. And so I am very happy with all our brethren, leaders of the church, brothers and sisters of the church are with us in helping us build and rebuild South Philippine Adventist College. Notwithstanding, our college students pledge a portion of their 2019-2020 tertiary education subsidy from the government to rebuilding SPAC. I pledge to give a portion of my tertiary education subsidy to help rebuild SPAC. In this way, I can show my compassion to this institution, which I call my home away from home. Being an SPACian since junior high school, I saw how SPAC struggled through its ups and downs. And in order to show my love at times like this, I pledge a portion of my tertiary education subsidy to help reconstruct SPAC's buildings and facilities. I also encourage everyone, the students who are granted by this tertiary education subsidy, to give some amount for SPAC because SPAC is our home, and because of SPAC, we are also given a future. Given this situation and the limited financial resources we have, we humbly appeal to your benevolent heart.
We believe that we are not alone in this journey because we have sister institutions and generous individuals who will help us carry these burdens that weigh upon us in rebuilding our school. Any amount of donation you will give to the school will surely help us make a difference in the lives of our students who never give up on us. Because here at SPAC, we don't just transmit information, we transform lives. I am SPAC. I am SPAC. We are SPAC. I am SPAC. We are SPAC. I am SPAC. I am SPAC. I am SPAC. We are SPAC. I am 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 SPAC. We are SPAC. Doesn't wish for sunny days, that a sky above us would never turn gray. But life isn't always sunshine. We have times that lead us asking why. And when the clouds roll in and tears begin to fall, there must be a reason for it all. Redeemer of the rain, the Lord will never waste our pain. He brings beauty out of brokenness and hope to our heartaches. Healing out of every hurt that invades our shattered world. We never the Redeemer of the rain. Every problem that we face is sifted by the Father through hands of grace. He uses sorrow to draw us, to call us closer to His side. It's in the middle of the storm we learn to trust that He is always watching over us. Redeemer of the rain, the Lord will never waste our pain. He brings beauty out of brokenness and hope to our heartache. Healing out of every hurt that invades our shattered world. We
is the Redeemer of the rain. Dark days we walk through, they lead the path for others, leading them to the Redeemer of the rain. He brings beauty out of brokenness and hope to our heartaches, healing out of every hurt that invades our shattered world. We never walk through trials in vain. Oh, we've known His mercy long enough to say, He's the Redeemer. Just drift away, and as I look back on the years, memories of happiness and bitter tears. Through it all there was a common thread that cannot be ignored. You were there teaching me to be your servant. Joy and pain have a reason of its own. Now I realize that I was not alone. The changing seasons of my life were not left up to chance. Lord, I know You are working to fulfill Your plans.
Happy Sabbath. Good morning. Welcome sa atong Sabbath School lesson. Dalaygon kayang Dios mga kapaglaom, og asa man kamo karon gipahimutang sa tibuok, kapupud-an sa Rehiyon 11 sa Davao, og asa man kamo dapit karon sa tibuok kalibutan. Good evening, good afternoon, good morning and happy Sabbath. Sa ngalan sa tong buhay nga Dios, sigidong sa Kristo, our great provider. Aniya na usab kami karong kabuntagon, takna sa pagtuon sa atong leksyon. Aniya na kita sa ikatrisi nga leksyon sa matag Sabado na to ng mga pagtulunan. Atong ikalipay o amo usab kamog abi-abi karong mga taknaa nga kita mag-uban-uban, uban sa kalipay, uban sa katagbawan sa atong kalag, nga kita nausab, magkasandurot o magkahiusa at tubangan sa itong buhay ng Diyos. O sa ngalan sa atong Sabbath School and Personal Ministries Director, Pastor Jasper Love Panoncio, kami ang inyong mga kapaglaom karon nga makiguban kaninyo sa itong pagtuon sa atong leksyon. O gikalipay nako nga kami uban sa kong kaubanan, sa kong wala og tuo, ako si Pastor M. Vladimir Arellano Undalok, usa ka chaplain og church pastor sa South Philippine Adventist College. Kami karon ang inyong makauban sa itong pagtuon, sa itong leksyon, o dinhi sa akong tuong nga bahin. Ako usab ipailag kaninyo karong mga taknaa, mao siya ang atong alumni affairs o church pastor sa Bansalan Center Church, Pastor Joel Sarkarias Escobedal. O sa akong wala usab, mo kini siya ang atong one of the administrators of South Philippine Adventist College, ang atong Vice President for Students Services, mao si Pastor Gerson Plaza Arellano. Sa dili pa kami mupadayon ngadto sa unahan, kami usa maghatag sa usa ka pag-ampo karon mga orasa. Atong idungo ang atong mga ulo, ingon nga pangabre, anang sa itong pagtuon. Magampo kita. Dalaygon, Diyos, ilimbahon, ana ikaw sa kitasan sa mga langit. Dako ang among kalipay, og among gibati ang imong kahibulungan na grasya, nga ikaw, kanunay nagauban, og nagahatag ka namo sa proteksyon, og nagahatag ka namo sa kaygayunan sa pagpahimulos uban ang dako ng katagbawan og kalipay sa mga panalangin nga imong gihatag og ibuo-buo sa mata ko sa kanamo. Samtang kami magahimo sa pagtuon og sa pagtagik sa mga mahinungdanon nimo nga mga pulong karong mga orasa, ikaw among gihangyo nga ikaw mao'y magadala sa among mga hunahuna og kami makahimo sa pagritok sa mga mahinungdanon nga mga punto og pulong aron makiniusab, masabtan sa among mga kapaglaom nga nagatan-aw ug nagapaminaw ibabaw sa naong sayuta ug bisan asa man sa dapita karon. Kining tanan among gipasalamatan ug gitugyan diha sa imong langit nga kaalam sa ngalan ni Jesucristo ang among manunubos. Amen. Pastor Joel, Pastor Gerson, matahong kay ngato karon ng hisgotanan. Apan sa dili pa nato kini itagik ang tanan nato nga mga hisgotanan. Tingali, Pastor Joel, aduna usa ka itimbaya nimo nga mga kaigsoonan usa tamadto kang Pastor Gerson Arellano. Salamat Pastor. Usa ka pribileyo nga makiguban kita diri sa ato ang Hope Channel Davao aron sa pagtuon ining atong leksyon karon ining simanaha. Ako ding ipanimbaya una sa tanan ang akong pamilya dito sa South Philippine Adventist College o kaubanan sa nato sa South Philippine Adventist College sa pagkakaroon o ang atong mga kaigsoonan diha sa bansalan. Good morning ninyong tanan diha o Happy Sabbath. Manghinaot kami nga ang Dios nagapanalangin kaninyo nini nga kabuntagon sa matahom nga adlong ipapahulay. Amen. Pastor Gerson, ang imong mga panguna, pangabri ng mga pagtimbaya sa mga kapaglaom karon nga nakatan-aw sa tong tulumanon. Bueno, akong gitimbaya ang tanan nato mga suking tigpaminaw nga nagsunod sa atong tulumanon sa Tibuok probinsya, mga probinsya sa Davao, ug bisan pa sa Tibuok Pilipinas ug sa Tibuok kalibutan maabot ang atong Sibiya.
live tamang higala sa Facebook o sa direktang signal sa transmitter sa television. Uga ko masayo pura o live gihapon ta sa atong mga radio station kanong panahon na. O sa tanang nagsulod sa atong tulumanon, ang Diyos mag-aubang ka ninyo o maghatag siya ka ninyo o kaalam o kahibalo sa pagsabot ni ini. Kaya si bisan kinsa nagatuon sa pulong sa Diyos, matagaan siya o kahibalo o kaalam o gahom. Aron pag-asdang sa dagkong kasakit sa kinabuhi nga sa dili madugay, ato gyud nang masinatian. Salamat o dalaygon kayo ang Diyos. Karon nga leksyon mga kapaglaong. Aniya kita sa panapos ng tema sa ikatresi gayod nga topiko sa atong leksyon o quarterly lesson. Ikatresi nga Sabado, 13th Sabat. Sa gamay pa kami mga tigpaminaw, sa nagtubo pa kami, sa wala pa ko nahimong pastor, 13th Sabat is always an special yun kayo nga usaka dako nga panapos sa trimestre, daghan kayo ang himuon nga mga aktibidades sa iglesia kay kiniusaka dako kay nga lakang sa pag padugang sa kainiton diha sa relasyon sulod sa iglesia. Munagi ingon nga halandumon kayo. Halandumon sa atong pagkabatanon. Karon nga ikatresi nga Sabado, ang atong topiko mao kini, a step in faith. Unsa man kini nga dako kayo nga halandumon ug talandugon kayo nga tema nato karon mga orasa. Pastor Joel, akong ihatag nimo ang usa ka panahon ug unsa man ang atong ketex sa atong isgotanan karon nga semana. Nagtuo jud ko nga kina ko mga kaubanan mga kapaglaom, nagatuon ni sila sa mausab kaninyo, nagatuon sa matagabi sa worship every night, di lang sa worship every night apan matag-adlaw kayo kiton an kini nato. Okay, alang sa atong pagpamalandong, atong i-review sa makadali ang atong ketex sa mga kaigsoonan aron nga diha nato i-angkor ang atong mga pangunahuna sa pag-review nato ani nga lesson. Kaya ako ning basahon diri sa English, sa ako ang English nga Biblia na diri sa atong lesson. Ingon pa dinhi sa Philippians 2:5-7, let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in form of God did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of bond servant and coming in his likeness of men. Praise the Lord, kayo Pastor Joel. Pastor Gerson, it is very impossible nga ato jud nga mahulagway ug atong masukod ug unsa kalalom ang gugma sa Dios nganhi kanato nga gikan siyang mahimayaon nga posisyon dito sa kalangitan, niabot siya sa kalibutan ug ngano man kining iya kining gihimo unsa man ang dako niini nga impact sa katawhan o sa demokrasya sa katawhan alang kanato Pastor Gerson. Kanang konsepto bitaw nga imago di in the image of God, ang tao gihimo gikan sa dagway sa Dios. Dili pwede nga pasagdan sa Dios ang tao nga dili niya luwason human makasala. Kanang paghauas sa Dios sa iyang kinabuhi, ang katahom sa langit, ang kanindot sa paraiso, iya gid nang gibiyaan. Ang tumong ana usar gyud nga anhion ang tao sa kalibutan, muangkon siya ingon nga tao nga sama nato usar gyud tumong. Correct. Ang iyang tumong ana luwason lang gyud ang mga tao. Kana bitong makalilisa nga pagpaubos, pagkamayubiton, giyubit siya ana. Say na kanang yubiton ka gilan sang kas cross, yagayagaan kas mga tao didto. Sa'yo nang kamuingon pag inunguban niya, kung ikaw anak sa Diyos, naog, luwasan imong kaugalon, i-appeal po me. Kana siya mga kigsuunan, kanang nahimo siyang talamayon, iyan ang gibiyaan ang iyang pagkahalang doon sa langit, na naog sa kalibutan, na lansang sa krus, namatay dito. Kay ang katapusang yung solusyon sa sala sa tao, ang kamatayon ragyod ni Ginoong Hesus dito sa Kalbero sa krus. Salakto na pagkasulti, Pastor Gerson, ang makaluwas sa pagkamakasasala sa tao,
maul gayod lamang ang atong Ginoong Hesukristo. Wa na may lain kun huna-huna on episodes 8. Kay pinaagi sa grasya nangaluwas kamo. Unsa man ang grasya? Iyang kamatayon sa cross. Kinsa ang grasya? Si Kristo. Naguyog ning duha. Kay walay tawhanong paningkamot nga arang makaluwas sa tao. Kung dili ang gahom sa Dios, it is divine initiative. It is not human initiative. Kay wa man kita mahimo bisag unsao na to. Dili gyud ta pwede nga moluwas atong kaugalingon kung kana na hisgutan nato. It takes a wonderful God to save a sinner like us. Dili gyud ay lisod nga maluwas ta no. Kay kung imong pamalandungan pag-ayo, it is really the life of Jesus Christ nga nagpakamatay dito sa cross aron ta mahatagan yun niining og maka-experience ta aning kaluwasan nga iyang gisaad nato. Pero kung ato ning lisod-lisoron nga murag magunahuna ta nga maluwas jud ko pinaagi sa akong paningkamot, murag layo ra gyud kayo ta sa tinuod ni anak. Kay ang atong nagingon man gyud ang balaang kasulatan nga kining atong kabalaan sa tubangan sa Ginoo, mura ra gyud ning trapo. Mura ra gyud tag trapo. Muna nga nindot kay itong leksyon karon kay nagpahinumdom nato nga ang kaluwasan diha ra gyud kang Kristo. Nako'y gibasa sa Desire of Ages, page 131 sa paragraph number 2. It says, mga kapaglaw, but for us took the rest of failure and eternal loss, that we shall cast our crowns at his feet and raise the song, worthy is the Lamb that was slain to receive power and riches and wisdom and honor and glory. Pastor, andalok, kung maluwas pa lang tastong kaugalingon, hastang hambugiruhagin ato pag-abot sa langit. Kay, mga kaigsunan, pag-abot sa langit, kung maluwas na pinagastong kaugalingon paningkamot, atong ipasigarbo ang atong pagkamayng laki. Pero pag-abot nato sa langit, sa nakita o nasabta nato ang kaluwasan, gikan lamang kang Ginoong Hesukristo, makaingoy tag, worthy, worthy is the Lamb who takes away the sin of the world. Sa laktod pag makaistorya, huwag ito ikapanghambog sa itong kaugalingon. Actually, kinibitang dibati sa Diyos na pagluwas ngayon ka nato, mga kapaklaong, matod pa sa mga daghan kayo na magsusulat, bisan pa ang lingwahe sa tibuok na kalibutan, dili makahimo sa pag-describe kung giunsa kita pagmahal sa Ginoo. Kana siya bisan pag kung adtoon yung katapusang kapitulo sa Juan o ang katapusang bersikulo. Bisan pa ang tibuok ang tibuok kalangitan, tibuok yuta o ang tanang mga tubig sa kadagatan himong tinta. Isulat lang makikisunan ng iyang gugma para ni mo. Lele, gida, paigo. Amen. Kana siyang gugma ha, makikisunan, way gilad mun, way gilap dun, way gitason. Nga pwede ni mong gamitin sa pagsukod ang gugma ha. Aron lang ang tao matagaag kinabuhing walang katapusan. Nga ni pang atong pagtuon sa itong leksyon sa itong Bible Study Guide. Mga kaigsuunan, kana nga misyon sa Dios gikan sa langit, padulong sa yuta. Kamisyon gyud na, gimisyonan gyud sa Dios ang tao nga luwason. Unya, sa diha nga si Kristo na sa langit, ing kaib sa langit kana nga misyon, iya nang gipasa ngadto sa iyang mga tinunan. Yes. Alang sa mga kapaglaom karong mga taknaa, aron kini mahimong usa ka interactive natong lesson discussion, go to www.menti.com and use the code 9402283. Aduna kami mga pangutana din hi mga kapaglaom nga ang ayan ninyo kining hatagan usab sa inyong mga pagtagad. Kato lamang mga pasiuna nato kato nga mga punto, Pastor Joel. Ang atong una nga pangutana mao kini, what is the most amazing part of Jesus voluntary humiliation in Philippians 2:5-11. Mao kini ang gisulti sa Dios diya sa Filipos 2:5 ngadto sa 11. So anang sa mga kapaglaom karon aduna kitay pagapilian ng mga punto. A, he emptied himself of divinity. B, he took the form of a servant. C, he was obedient until death. Pastor Joel, unsa man ang pinakadako ng katingalahan na bahin sa kaulawan na kaulawan ba ang tawag ato, Pastor Gerson, nga pag-abot niya sa kalibutan, wala siya giila ingon nga usa ka Dios
ug man nalaban. Kana nga pangutana murag tulukibon kay ba kung ato na siyang i-apply sa atong kaugalingon. Mm-hmm. Nga kung imong i-consider nga dito siya sa ihang pagka pagka Dios, pagka bilong siya dito sa kuan ba murag og sa ato paron nga bilong siya sa kingly nga kanang taas gyud kaayo nga kagamhanan o sa gahom dito sa langit unya pag-abot niya ang iyang gisugo siyang ama nanaog siya dire niya only to find out pag-abot dinhi wala pag-iila gidagmalan pa correct o dili na basta-basta nga kanang kanang muanhi ka diri sa kalibutan nga kanang ang unahuna nimo mao lagi na ang nakanindot ani sa Ginoo kay kanang og si Ginoong Hesus kay imong siyang tan-aon pag-ayo kanang wala gyud niya ni gihunahuna ni nga kaulawan ba kay ngano man naa siya ay mission to save mission. People muna ako nakita aning mga pangutana karon muna tulo ka opsyon ng atong pilian. Sa ato mga kapaglaom diha karon nga nagtan-aw sa tong programa, pwede ka mo mamili mga kapaglaom o unsa diha ang mga pilianan. Walay sayop nini nga tubag ninyo, sumala lamang kinis yung pagtuon. Pastor Gerson. Ang ako manggong nakita sa pag-antos kasakit kamatayo ni Kristo, kanibitang the Creator was humiliated by the creature. Mm. Ang magbubuhat, giyubit sa iyang binuhat. Mm. Ug kana nga sistema mga kigsuunan, di man kumutuo nga wa si Kristo mahibaw ana pagsugod palandaan siyang misyon. Kay anha magniyang padulungan. Kaya ang Isaiah 53, klaro na magida nga natagik yun na dito ng daan. Gisulti na ni Hiuba sa amahan, daan wa pa si Kristo mabot sa kalibutan. Mm. Yubiton gyud siya ana. Kanang pagyubit mga kaigsuunan, kanabitang ihatod gyud ka ana ngadto sa pagkatalamayon. Talamayon. Kanang may humiliation. Mura og mabaw-mabaw ra gid na sa English pod. Mm. Pero kanang sa Bisaya nga pagkatalamayon, huna-hunaon lang nimo na singgitan ka sa mga tao sa mga nagtan-aw sa imong crucifixion dito unya tamayon ka, yubiton ka, Dios ka unya nga nung pastiran ka ng daghang kayong pasipala. Maumana mga kaigisuunan ang hinungdan nga kitang tanan ng luwas. Kaysa pag sa dihang giyubit si Kristo, ako mong ingon mga kaigisuunan, when Jesus Christ was humiliated, sa dihang giyubit si Jesus Kristo mga kaigisuunan, ang tao nga iyang gipakamatyan sa krus o iyang luwas, mao iyang gipataas. Mm. Di ba nindot kayo na? Jesus Christ was humiliated so that we will be glorified. We will be coming into His likeness. Masama ta sa Diyos. Mm. Katungod lagi ang restoration of the image of God. Maumang gyud na hinungdan. Maumang ninawa sa unang panahon. Mabalik ra gyud na nga mahisama ang atong kanayon sa Diyos. Pastor Joel, Pastor Undalo, kun si Kristo dawato nato ang iyang kamatayon dito sa Kalbaryo sa Cruz. Amen. Amen. Ang kamatayon, wala yun din dumili sa Diyos. Busa, alang sa itong mga kapaglaom karon nga wala pa nakaparticipate sa itong interactive nato nga discussion, go to www.menti.com and use the code 9402283. Atong tanawon mga balik kapaglaom. Balik ko na itong tanaw ang question. Question. Kaya atong tanawon, unsa ang correct nga tubag niini? Okay. Inibang, he emptied himself of divinity. B, he took the form of a servant. C, he was obedient until death. Tanaw na to o kunsa ang nigawas sa tong survey sa web na to o kunsa kadaghan. Sa letter A, 22%, mm-hmm. Pastor Joel, mm-hmm. He emptied himself of divinity. Mm-hmm. Atong itanawon ang tubag ni Brother Alexander Morales. Iyang mm-hmm. question, sa question number one, letter A ang iyang tubag. Good morning, Diaz. Tanang taga-Ipil Life Center Church. Happy Sabbath inyo tanan. Og sa letter B, 33%, he took the form of a servant. Kang Lorelei Lab Abali, letter A ang tubag po niya from Turel, Pastor Gerson. Ang sa letter C po, ubay-ubay sab ni. Oy, nigokonsab ang letter B, 36%. Pero atong hinumduman ha, nga walay sayop aning atubag tanan. Correct. Okay, tanaw lang yun na ito. Asa yun ang pinakalalumbang mga punto. Okay. Kayo. Kaning nata sa eskwilahan, ang atong ipangita mang yun, kanag yung, kanabitang, pinakaduol. Pinakaduol. Mm. The nearest correct answer to the question. O sige. Sa letter C, 43%,
See, he was obedient until death. Muna'y pinakalalom na tubag. So, muna'y pinakalalom. Unya, daghan po'y nag-answer, anak. Ing ani mga kaigsuunan, kung tanawo ni mo. And the correct answer is... Letter... Letter C. C. Okay, pero so, tanawo na to, ha? Sa pagsugod pa lang. I-explain daw pagayo diha, Pastor. Kaya masabta nila, o nganong ingunana, yun ka, nganong gana ilang gipili, o nganong yun kana, yun ang correct. Pero kung, puros maguna correct, tanan. Tanawon magod ni mo ang plastada, makaigsuunan, ang plastada sa sentence bitaw, naabitaw siya ay gitawag na itong premise, nga mo resulta yung ka sa katapusang answer. Muingong kita nga, ang tanan ninyong answer mga kaigsuunan mahigala is correct is because sa sinugdan palang daan, gihabwa na yun ni Kristo ang iyang pagka-Diyos dito sa langit. Unya, kay iya man lang gisanong ang sugo sa Amahan. Ang sugo sa Amahan, habuaan ka sa imong pagka-Diyos, pagkahon manaog ka dito sa kalibutan, imong angkonon o imong isulob ang bisti ingon nga sulugoon, talawar ko na, unya mo alagad ka dito, magwalay kag tulo ka tuig dito, ipahibaloni mo ang ginharian, and at the end of your ministry, you will die at the cross to fulfill the mission in saving the sinners, which I love so much. So kung balikan na to ang question, mura na na siya gihinahinay ba o gi-enumerate bang hinahinay nga gi-anam o padako ngadto sa fulfillment sa ihang mission. Oh, nindot kayo, no? Nakita gin na to. Oh, klaro kaya nga question. Mga tubag sa to mga kapaglaom karon kang Alden, Philip, oy, happy Sabbath to all from Adam's Church. Ingay pong tubag, letter B. Kang Sister Nuggets Garty, kang Sister Maria Riza, happy Sabbath, pastors. Watching from Malita Church, Davao Occidental. Tagain niyo, hana. Taga mo, ah. Yang tubag, letter A. Gi-experience ni Pastor. Kang Junet M. Demeterio. Letter A, usab. Good morning. So, unsa jud kaha ang nintungana ni Pastor Gerson. Kang Love Joy Monteverde. Letter C, Lubugan Church, Turil District, Davao City. Kaning explanation nato sa letter B, Pastor, tinuod man usab nga iyang nikabot, iyang nikuha ang sapot sa pagkaulipon. Kaya ang tao nahimong ulipon sa pagkamakasala, apan na itong mga panahon na tanang means sa hulagway sa pagkaulipon sa tao, iyan yung nakabot. From Neil Grace Baer Salobre, hello ma'am, good morning. C from Davao City. Pastor Joel, letter C. Alang sa tutanan mga kapaglaom karon nga naminaw, ang nagtubag sa 25% sa letter A, correct gihapon sa mo. Sa letter B, 31% correct sa mo. Correct, pero ang pinakalabing duol, Pastor Gerson, nga tubag. Mao gayud ang letter C. He was obedient until death. Muna'y pinaka-humiliating yun sa iya, ha? Kanang iyang kamatayon dito sa Calvary sa Cross because a God who is the creator of the universe, sanan ka na, and the end, mamatay para sa kanabitang kaluwasan sa mga katawhan. Maunay pinaka-humiliating, pero maunay pinaka-dakog impact nato nga mga katawhan. Karon, muadto na kita sa ito ikaduha nga pangutana kapaglaom Pastor Joel. Salamat sa itong mga kapaglaom nga nagtubag, nag-answer. Again, padayon kamo sa pag-interact sa itong lesson discussion karong kabuntagon. Ikaduha nga pangutana. Muadto na kita sa ikaduha nga pangutana. When we compare the Gospel of John to Matthew 4:18-20, what important lesson can we learn? Aduna kita yung pangutana sama na Pastor Joel. Unsa man kini nga punto sa itong leksyon karong kabuntagon? Kini bitawong pangutanahan indot ka ini siya kay nag-describe mo ng duha ka personalidad nga lahi-lahig estado sa kinabuhi. Oh, kung aton isang tanawon pag ayo duha gini ka estado kay gisgutan diri si John, usa man ni siya ka mananagat. Unya kini si Mateo ug imong tanawon usa man ni siya ka tax collector. Diferensya gini sa tanawon mga kaigsoonan. Kay ngano man pag ingon sa Ginoo nga follow me. Oh, ako na lang dali ona kay murag akong tanaw-tanaw dali po dinagan ang atong oras ba. Yan na pa yung mga interaction. Pag ingon ni Ginoesus nga follow me, pag ingon niya dito ni John, natingala kung imog yung tanawon pag-ayo ba, nga
gibiyaan man dayon ang baruto. Unya gibiyaan pagyudayon ang ihang mga pukot. Nya kung tan-aw nato ni sa kanang ato aganing practical nga pagtan-aw sa tao nga pobre, lisod gyud na biyaan nimo dito imong baruto oy. Sa tao nga pobre, sa unang panahon lisod biya paghimog pukot. Hangtod karon. Kay wala ba biya sila gyoy mga factory kayo sa una na, pero sa pagtawag sa Ginoo, nanaog magyudayon ni si Juan. Unya diri pod aning pikas kung imo na siyang tan-awon kini si Mateo na ani siya sa kaharuhay. Kung imo na siyang tan-awon, haruhay gyud kayo kay ngano man og imo na siyang tan-awon gyud ang iyang estado ani og ato ni siyang i-compare sa pagkakaron, mura ni siya og chairman sa BIR or director sa BIR. Okay, giila gyud ni siya nga kana gyung kwartahan dato gyud naa sa iha ang tanan ang og mingon ta nga kanang kahayahay, naa sa iha ang kahayahay. Pero sa dihang gitawag pod siya ni Ginoong Hesus, nanaog pod siya sa iyang posisyon. Mao bitaw ni diri nga naay pangutana diri siya kapag laom Pastor Vladimir kaning ABC. Kuan man ni siya o? Kung ako ni siyang tanaon, ato ni siyang timbang-timbangon. Sige. You need to leave your profession to serve Jesus. Kani siya nga mga pangutana kanang bugat-bugat. Kay kung imo ni siyang tanaon, posisyon biya gyud ni Mateo ang iyang situation. Unya sa pobre pod mura man pud niya gi-consider ang iyang kanang iyang pagkamanagat nga profession. Pero nanaog gyud sila. Pangaritan, Pastor Joel, usa ko ka dako og ranggo sa usa ko ka kompanya. Ibutang lang nato niagi si Ginoong Hesus. Unya ingnon ko ni Ginoong Hesus, Vladimir Undalok, uban ako kalimti ang imong 50,000 matag kinsinas nga sweldo. Uban ako mahimo kang magsasangyaw sa maayong balita. Kung ako ang pangutan-on, Pastor Joel. Kung ako ay pangutan-on ni mo ana. Kung ikaw, ibutang nato nga ikaw. Lisod-lisod na tubagon oy. Lisod-lisod tubagon na kay daghan makang i-consider. I-consider nako nga akong pamilya, naanad na raba og gwapong sakyanan. Unya naanad na raba gyud og lifestyle nga kinabuhi nga perti nga yaya. Unya kung ako ning biyaan, apil murag maabandono nako akong pamilya. Unya kanira bang among lifestyle karon perti na raba gyud, di raba gyud mi ganahan nagmukaon og dili kadtong sosyalan nga kananan. Unya akong ako ning siyang kuan, ako ni siyang biyaan. Murag lisod na siya. Pero kung atong tan-aon ang istorya ni ini, na-realize nila ning duha nga kani nga call, it's a divine calling. Dili pwedeng nga kanang dili nimo isunod kay ngano man. It's a divine calling sa imong kinabuhi. Nabita po na daghan kayong mga sitwasyon karon nga usahay kana ganing maglisod tag buhi sa ato ang mga kanang para sa imong gi-example ba nga naa ka sa posisyon unya ayaw na diha og kun ayaw sa di kay diri kay gitawag ta ka aning buhata murag lisod kayo ba og ato nang i-practical karon nga sitwasyon murag makapamalandong tangtanan nga ayaw na diha kay diri na gyud ta labi na kay nakahinapos nang mga adlaw pero daghan tag i-consider sa atong kaugalingon nga hinapos bitaw po ni pero kung dili pod ko magunhauna sa ko ang side sa pikas murag maglisod tag panimbang pero kung tawag sa Ginoo di kita mabalaka mao ni nakita na ko aning duha nga wala gid sila nabalaka nga mo follow sa tawag sa Ginoo nila tungod kay nasabdan yun nila nga this is a divine calling sa atong choices mga kapaglaom. Letter A, you need to leave your profession to serve Jesus. Letter B, you need to make a full commitment to Jesus. And letter C, you need to have a divine calling. Kining tanan ng mga leksyon sa kinabuhi, atong tanawon, how our kapaglaom reacts to this question karong kabuntagon mga tigpaminaw o mga televiewers nato. Atong tanawon, og pinanaka-prosyento ang ilang tubag. Sa letter A, adunay 15%. Sa letter B, adunay 62%. O sa letter C, 23%. Matod pa ni kapaglaom isay ang question number 2. Answer, B po. Unsa man ning letter B. Kapaglaom, Pastor Jason, you need to make a full commitment to Jesus. Unsa man ni, i-explain na ni Pastor Joel ang letter A nga bahin. Mga igsoon, kanang atong hinuktok ka ni pag-ayo.
ang punto manggod nga pinakadakuan ni ingon ini. Nga biyaan bitaw nimo ang imong comfort zone. So that you could have that full commitment to Jesus Christ. Dili nato niya sa ingnon nga atong pitsiduhon pagkunahuna nga biyaan gud nimo ang imong profession. Og abogado ka nga naminaw na ko ro na if you are a businessman who is listening to us today, stay put. Stay put. Dihar ka. Kay gusto sa Dios nga mahimo kaniya nga galamiton dihaan ng linyaha. Amen. Pero it is not an easy task to go out from your comfort zone. Kay si Peter o si John, comfortable naman sila sa ilang pagka-fisherman. Makakuha lang isda, okay na to sa iya. Si Mateo, buhi naman siya. Si Mateo, comfortable na siya. Sige, panguha o kanang buhis. Oh, comfortable na siya. Na. Si Jesus Christ, comfortable na po sa langit. Siya matong model. 1 Corinto 11, versikulo 1. Mga kaigsuonan, we must have to go out from our comfort zone to respond and to make a commitment to be the ambassador of Jesus Christ. You must have to go out from your comfort zone. Kay dili gyud sayon nga mahimo kang tiil sa Dios, kamot sa Dios, baba sa Dios sa pagsulti sa iyang grasya o kaluwasan ngadto sa uban. Kaysa dihang tuan na si Kristo sa langit, sa gikon na huwaganina, ang katungdanan, ang pagsulti sa kaluwasan ngadto sa uban, iyan ang gipasa ngadto sa mga tao. Niya ana sa ato. O iyan ang gisampulan ang iyang disipulo sa unang panahon. Kani mga disipulo ha, kung tanaw na to, mga kaigsuunan, ang ilang kalidad sa pagkatao ko ng edukasyon yung basihan, pertig yung mabua. Tanaw ni mga kaigsuunan si kanang si Mateo, kung tanaw po din mo siya, tax collector. Siguro, naani siya sa line of business ang iyang kurso siguro. Pero tanaw ni muna, nga kana silang mga tawhana, nagrepresenta ra gyud na sa nagkadaiyang mga tao sa kalibutan nga mudawat sa hagit unya mutugyan sa ilang kaugalingon ug mahimong komitado sa pag-apil, sa pagsulti sa kaluwasan, sa milagro ug sa gugma ni Kristo ngadto sa uban. Praise the Lord. Gawas gyud ka sa comfort zone nimo. Alang sa mga nag-react o nag-interact tong interactive lesson discussion kang Karen Ann Oy, letter B. Kang Cecil Basia Humamil Bilyarin, letter C from DCC. O sa itong mga kapaklao mo, sab karong katanaw, ang atong letter C, it is having 38%. But mga kapaklao, akong usbon sa pagsulti kaninyong tanan karong kabuntagon, walay sayop na tubag. Ato lamang din hikaron nga atong malamdagan sa dugang pa ang atong pagtuon ini. Ang letter B is the nearest answer and the correct answer karong kabuntagon, mga kapaklaom. Pero kung tanaw ni mo ang letter C o letter B, taas kayo ang iyang percentage sa connection. Taas kayo ang percentage sa connection. You need to have a divine calling. Pero atog yung hinumduman, ha? Hinumduman at magsunan, nga sa diha nga nagdawata sa bautismo, nahimo tang kumitido nga Kristiyano, gipangtawag ta sa Dios tanan, aron mahibo niyang galamiton ining pagsulti sa iyang gahom sa kaluwasan, ngadto sa tanan. Praise the Lord. Di asa kuan ba, letter B, you need to make a full commitment to Jesus. Kining committed manggod ang tao, dili na gid siya magunahuna og unsay iyang gihimo para sa buluhaton sa Ginoo. Di na siya kabalo magblansi og unsay iyang naserbisyo, unsay iyang nahatag. Kay ngano man fully committed man siya sa buluhaton sa Ginoo. Moni nga kanang pwede man ta makagamit sa atong sana kanang atong talento og sa atong profession, pero behind that ba? Unsay nagpaluyo nimo diha sa imuhang ako pananglitan og na ako'y talento nga maayo ka iko muwali, maayo ka iko mukanta, pwede ra man kita makakanta. Pwede ra ta makakanta, pero what is behind inyo? Sa imong sarili ba? Nga kana ganing kung nikanta ka, nga kana ganing wala gyoy reservation tungod kay kaning akong pagkanta, wala gyoy ko'y gyunahuna nga in return ni ini. Kining akong pagservisyo, wala ko'y gyunahuna nga in return ni ini. Kaya nga naman, fully committed ka. O niya, dili ka matintal o paningil, ana,
Kaya nga naman, it's the commitment sa Ginoo nga imong gihatag sa pagserbisyo niya. Insakto ng imong gisulti, Pastor Joel Escobedal. Hinumduman na to ha nga ang kinabuhi ni Peter o ni John o ni Mateo. Kabtangan ang gihisgutan din. Eh. Kabtangan. Kaysa nang ka, ang pagpanagat mo'y source of income. Ang ilang net mo'y iyang kabtangan. Ang baroto mo'y ilang kabtangan. Sa inan ka, si kanang Mateo, ang kwarta gitong iya. Rin gitong kabtangan. Ang nagpaluyo manggod ani ni amagod mga igsoon, mga higala. Ang atong talento, pwede na tunay kahatag ngaway reservation. Pero, kung posisyon na gani ang hisgutan, kwarta, kanang naa sa atong kaugalingon, banga para ni nako. Unya, moabitay atong ihatag. Mugyod ay murag bungat-bungat ba? Demand ba? Sa inang kaanak, di ba? Sa inang kamuingon ng Diyos nga, Pastor Vladimir, muraog, siguro ang imo mga bulawang tinaguan diha, ako nang pangayoon. Oh, makisika, isa pa. Nga naman, Lord, ay gamito na to na sa pagwali sa maayong balita. Okay. Oh, kung wa kay insaktong commitment o gugmang nga to sa Diyos, may nyo kagpastilan, pila ni nako katuig, nga antusag tighom, sa inan ka na mga kaisunan. At the end of the day. Okay, let's now. Murag, interesado kayo ko ba nga, kana ganing, moingon na ka nga, kanang fully committed gani ka, murag kalimtan gud nimo ang imong kaugalingon sama sa Ginoo ba nga murag gikalimtan ni ang iyang pagka powerful dito sa langit kay mo serve lang sa katauhan. Mao po ni siya nga kalimtan nimo ang imong pagka ikaw because you wanted to serve and that is the Lord. Fully commitment to the Lord. Ingani jud ang punto sa Dios ngani nato. Kitang tanan gitawag sa Dios. O ang Ginoo na gani ang mutawag gani kanato mga kapaglaom, kita gayod mga usab, regardless of who and what we are. Now, thank you very much to mga kapaglaom. Let's proceed now on when this lesson. The meaning of the demands of love is A. Giving up bad things so that we can be saved. B. Giving our time, talent, and treasures for His cause. C. Giving our whole being, our whole existing to Him. Kani mga kapaglaom, usa kini ka dako nga atong tubagon ngadto sa Ginoo. Just like the story of Paul. Si Paul, gitawag sa Ginoo when he was on the way to kill Christians. But what changed? Mga kapaglaom, kung sa'yo nahitabo, he did not change his belief in the scriptures. What he changed was his picture of God. Sa itong mga kapaglaom karon, pwede na kamo mo padala sa inyong mga answer niining mga butanga sa itong hisgutanan karon mga kapaglaom. Sa diha maghisgot-hisgot yung mga igsoon diri hala padayon o hatag sa imong tubag. Mm-hmm. Kay kung atong tanawon mga kaigsoonan ang experience ni Peter with Jesus Christ, katulugyod siya pangutan-a. Peter, Pedro, nahigugma ka ba kanako? Katulo, ang pormero, ingon si Peter, Ginoo, nahibaw kang nahigugma ko nimo. In siya, pakan-a ang akong mga nating karnero. Taod-taod, gibalik pag pungutan na, Simon Pedro, nahigugma bagyog kanako, Ginoo, nasa'y kang nahigugma ko nimo. Unsay tubag ni Kristo, tagda ang akong mga karnero. Gibalik sa katapusan, medyo nahiubos na siguro si Pedro ani. Nahigugma ka ba kanako, Simon Pedro? Ginoo, na sa'y kanahigugma ko nimo ang tubag ni Kristo, matupan niya. Pakan-a ang akong mga karnero. Pormero, gagmay ang karnero. Sa English, feed my lamb. Sa sunod, ibutang yun dito nga, tagda ang akong karnero. Ang gagmay, pakanon. Ang dagko, tagdon. Ang dagko, pakanon. Nakita ni mga igsoon, nadiha ang concern. Pagtagad, pagpakaon sa gagmay o dagkong karnero. Ang pagtagad na ito mga kaigsoonan, agigsanong sa tumong sa Diyos sa atong kinabuhi, ako lang kang ingnon. The highest of all science in the world today is nothing less in being an ambassador of Jesus Christ. The science of soul saving
and the science of soul winning. Kaya nga naman, this is the only science that will transform people. Napabala yung science, anak? Wala na. Wala na. Sige, naaman tayo sa eskwelahan tanan. Na idagha mga professor ng utan na nanaw na turon. Na idagha mga lawyer, mga abogado, mga huwis na nanaw na turon. Na apabay laing science nga muusab sa kinabuhi sa tao. The highest science of all sciences is the science of soul saving that will transform, muluwas, muusab sa tao. Kana lagi pinaka, nakita na ko nga pinaka nindot kayo. Interesado kay ko aning kaning giingon ni Ginoong Hesus nga to sa kang Pedro gani pastor nga if you love me kuan mo gunesya kana ganing pahunatay gud ba og loyalty usab jud katinuod gud ning imong oh pag ingon niya nga if you love me sa may antubag feed my lamb. Okay ato gara gunesya kay taga eskwelahan man ta ato gunesya ang klarohon gud ni pag-ayo kaning pag ingon ni Ginoong Hesus nga feed my lamb. Package biya ni nga pagka-istorya. Package ni sa mga kabataan. Kaya gisgutan diri nga, kaning pag-feed sa atong mga kabataan, dili biya ni sa basta-basta, especially karon. Kaya nga naman, tanaw na to ang mga kabataan, pag-ingon niya nga, pakauna kining akong mga bata. Naabiyay mga bata nga lisod pakaunon. Lisod pakaunon. Nga naman, lahi-lahi ni sila. O tanaw ni mo ni siya sa mga hayop, na ay mga hayop nga siguro, murag, na ay mga inbreeding na ba? Mga disabled, mga moves. O niya, murag lisod na gani kayong patubuon? O, muna, kanisyang kaning feed my lamb akong ginatanaw ba? Usa ni siya kadako kayo nga challenge sa atong mga magtutudlo? Especially karong panahuna, so mga magtutudlo, paminaw ragod mo ani, dako kayo ang inyong role rong panahuna, labi na ni ining atong situation karon nga, nag-atubang ta ni ining mga kabatanunan, mga bata na turon nga, kanang lahi na kay orientation perting lisuran ni sila pakaunon kay ang imong gikaon kani adto nga mga values dili na nila pwedeng kaunon ron kay lahi na sila sa ilang orientation mo na nga ang pag-ingon ni Ginoong Hesus feed my lamb kanisya nga instruction nga if you love me feed my lamb this is the instruction bugat kay ni siya mo na nga akong ginatan-aw ba nga dako kayo nga challenge nato especially sa atong mga kabatanunan nga kinahanglan matagaan ato maayo kay nga mga programa labi na sa mga magtutudlo kinahanglan yun nga maplastar nato ang atong mga lesson plan nga sayon gani kaunon sa atong mga kabataan labi na ron pastor nga online pastila nang akong mga anak moingon na nga surrender na lang ko og eskwela pa oy di naman ako magwanta ning assignment karon unya tagaan pagitag time unya karon perti na magyung lisura niya ang tan-aw nako ang akong mga kabataan isog na magkaisila sila pirmi na tingala ko nga pinalamba namang sira nganuan disturb na dai sila sa mga pagkaon nga kanang gitawon pagpatubo sa ilang pagkabataon ba sa ilang education kay kini magong pagtubo holistic maguni kinahanglan manubo ta physically mentally socially emotionally, psychologically, o labaw sa tanan, spiritually. Muni na kanindot ba nga, nagtanaw ko ani nga, kaning rule gani sa eskwelahan, labi na nato Christian education. Ang rule nato ba nga mga tigpakaon sa mga kabataan, nga amutubo sila espirituhanon, kaya nga naman, feed my lamb. Dako kay sa rule ba sa mga teacher, o labaw nato nga nanda sa eskwelahan, akong ipamalandungan ba nga, kung dili gyud ta kabalo mohimo sa ato ang mga strategy sa pag-approach nato sa mga batan-on karon labi na sa mga programa nato sa atong mga kabatan-onan posible nga ang atong mga batan-on mawala sila sa ilang direksyon ang punto nagkuha ka og theological implication okay tan-aw nato makaigsuonan ang mga implications ini nato kay usa ka punto imong gisgutan. Ang lain punto, mga kaigsuunan nga, ang gitanaw po ang mga nating karnero, buot ipasabot Pastor Ondalok, kaning mga bagos pagtuo. Actually, kung atong i-digest ni mga kaigsuunan ang pinaka-unod yun niya, naghisgut yun ani Jesus Christ nga dukang Peter sa discipleship. Ang pag-alaga, discipleship, assimilation, mga kaigsuunan, once you are a committed Christian,
nga nakay commitment kang Jesus Christ, you have that call. Dili gyud pwede nga imong pasagdan ang mga bag-o nga mga karnero nga nakasulod sa turil sa Dios. Alagaan gyud na sila. Discipleship. Hangtod nga ihatod sila ngadto sa full Christian maturity. Amen. Diba? Mga kaigsuunan. So, napackage na po diha ang atong pagka-commitment. Dawaton ganini mo ang pagkatinawag, komitido ka mga kaigsuunan. You could not fold your hands and do nothing. Si Edmund Burke nagsulti ana. There's only one thing for the devil to triumph. It's for the good man to fold his hands and do nothing. Amen. Sa atong kahimtang ron na bisan, asa ka nga religious organization or religious denomination today who are listening right now. I believe that mga pastors, uguban sa mga itong mga religious leaders, aside from the Seventh Adventist Church, who are listening to us right now. Discipleship, pag-alaga, di ba? Pagpasunod, pag-nurture, importante gyud na kayo. Kaya nga naman, dili gyud ang tao makapadayon sa iyang panaw nga Kristuhanon, human siya kananaang masultihan sa pulong sa Dios, mausab ang iyong kinabuhi. There should somebody else who will lead that person into full Christian maturity. Nakanindot sa eskwilahan, giskutan naman ni mga theological o kaning sa ato sa academics gani. Nakanindot sa eskwilahan sa pag-nurture nato kay taas tagpanahon ba? Mm. Kung ato biya dong tanaon, pastor, sa mga ginikanan karon, human ni edad ang imong bata og 5 anyos, dili na ikaw mo'y tag-iya sa imong anak in terms of values. Dito na anlakwaon, permanente kasagaran sa eskwilahan, na kung dili nato ni siya mapakaon pag-ayo sa espirituhanon nga pagtudlo, kanang itawag nato gani sa ato ang orientation sa eskwilahan nga integration of faith and learning, kanisya hinay-hinay ni siyang mawala. Amoning pasalamatan nato nga ang atong tulunghaan naagid ba kay nga naman gipadayon gyud ni siyang gitudlo ni mo dito sa imong panimalay hangtod dito sa ilang pag-eskwela kay kung eskwela siya from grade 6 to graduation hangtod ni college dili gyud kay ta mabalaka na sa atong mga kabataan kay founded sila sa ilang pagpangalagan. Ato nang tan-awon ang atong mga tubag sa mga kapaklaom. Daghang salamat sa mga kapaklaom nga nagtubag kang Jocelyn Alcocero, letter C po pastor. Yes. Tandaan nato nga mga kapaklaom karong nagtubag niini, letter C, giving our whole being, our whole existing to Him with 81%, B, 13%, and A is 6%. Thank you very much. Taas kayo porsyento. Taas ang porsyento. Now, let us proceed. Wala naman tayo oras itong panag-uban-uban. Gamay na lang, let us proceed to question number 4. Sige. Atong tanawon ang question number 4. Dagang salamat mga kapaklaom. What lesson is taught in Thursday's lesson entitled Love's Commitment? Letter A, the call of commitment. Letter B, the claims of commitment. And letter C, the cost of commitment. Lami biya kay ni pamalandungan ning what is the word kaning love's commitment kanang lisod maning magsigiragay tag panguyab unya di ta kabalo mo atiman. Oh, mao man ni usahay ato pong hisgutan ning sa mga batan-on nga sigira kag panguyab pero dili ka kabalo mo atiman. Oh, kaning isgutan diri nga the call of commitment kanang yung committed gyud ta sa ato ang calling ba. Mm. Unya kaning letter B, the claims of commitment kanang murag gyud og naghatod nimo ba nga muhimo gyud ka og pag-commit sa imong kaugalingon alang sa gibuhaton nga gisangon sa Ginoo nimo nga to share the love of God to other people. So kung ato ni siyang hisgutan pag-ayo mga kaigsoonan, lalom ni siya kay muhisgot man ni siya og kanang mulav ganita nga without prejudices, without biases, without kanang discrimination. Mao man siya ang gisgutan pag-ayo mga kaigsoonan nga usahay makita nato ni nga kanang wish you or love pero naay mga discrimination. Naay pagbugal-bugal. Oh, naay pagbugal-bugal. Unya kana ganing naay reservation ang atong paghigugma niya. Oh, dili pareha sa Ginoo nga sa dihang ni commit siya nga iyag yung ipakita ang tinud-anay nga gugma, wala gyud siya ni atras bisan pa sa katong laway kayo nga pagbugal-bugal niya. Tan-aw ra gud nato mga igsuonan ang mga tao sa Biblia nga dunay commitment sa gospel ministry. Ang resulta kadaghanan nila giula ang ilang dugo na wad-an sila sa kinabuhi tungod ana nga commitment.
tanawa si Peter, tanawa si Paul. Look at the Bible characters. Who has that commitment, especially in the New Testament? Who is Stephen? Nangamatay sila mga kigsunan. Ang kadaghanan sa mga disipulo, apostolis, mga kigsunan sa Biblia, tungod ni anang love commitment. Unsay kambyo? Kinabuhi. Naay bili. Bugti. Bugti. Di basta-basta. Unya ang bugti, rabaki dili. Dako. Dili, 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 material. Kung dili, kinabuhi gyud. Mga kaigsunan ni nganing atong punto. It is easy to say I am a committed Christian in sharing the gospel. But mind you, there is a cost to it. Usaan nga bili, kinabuhi. It's because later on, at the end of the day, happy tara ba ang panahon, nahibalo magyuta nga, katong mga tao, nga naa sa front line sa gospel ministry, mo appeal yun sa gospel ministry, may persecution sila nga butunon sa ulahing mga adlaw. Pero ang luyo ana raba, naarabagyoy saad ang Dios ana. Pero, Pastor, kumukitang naadere, di lang nato huna-huna o nang saad sa Dios sa ato sa pag-apil sa bulaton sa Ginoo. Pakapin na siya. Unya mo rabade lasting. Ang atong huna-hunaon sa pagkakaroon dire. Nga, once that you are a fully committed Christian in the gospel ministry, in the gospel works, do nagyoy katumbas ana ang imong kinabuhi. That is the price of a committed Christian in the gospel ministry. Ganahan ko nang giingon ba nga, ang price gani gyud ang imong kinabuhi? Ana kanindot ana kay naapoy price nga everlasting life. Amen. O mo nindot kay pamalandungon. Oh, adit lang ta sa tamo gunahuna ng everlasting life. Kay musugot kag sa dili, the moment that you will die for the Lord Jesus Christ, Pastor Joel. Once nga you are a fully committed Christian ambassador of the gospel. Musugot kag sa dili, dad on gyud nimo na iregalo gina sa imo. Take on gyud na. Package na siya. Ang pinaragyod ka importante ana nga kanang committed ta karon. Oh, okay. Committed ta karon. Ato tanawon ang tubag sa mga kapaklaom from Lynn Downs, question number 4. Hey, from Miami, Florida. Maayong pagpaminaw sa Miami, Florida. From Lorraine Piramidi B, Pastor from Bailo Church, Davao de Oro. Oh, kalayo ba to? Oh, Isagani in Cabo. Answer A po. And salamat sa iyong pag-dispan. Faye Lastra. See the cost of commitment. Now, let us take a look sa atong graphics sa percentage sa pagtubag. Letter A is 27%, the call of commitment. And we have letter B, the claims of commitment. We have still 0%. And letter C, we have 67%, the cost of commitment. Pastor, on the look, I like kanang na-zero yun ang the claims of commitment. Klaro, mag-ugay na. Ang ato mga kaigsuna, ang tangnan mati sa ato aron, wagid sila maghuna-huna anang ganti nga, ihatag nga, kinabuhi nga walay katapusan. Ang ilang ihuna-huna karon, ang musir gid sila sa gospel, bahala na kung kinabuhi maoy katapat. Buragi nga na ba? Praise the Lord. Nindot na nga reaksyon sa ito mga kaigsunan. Sa ato pa, we are not doing something because we wanted something in return. That's right. Kay calculated goodness naman na. If we give something, hoping something in return, that is calculated goodness. That's pero right. Kung muhatag ka nga, why, tuan ko nang, walay reservation. Walay huna-huna. Yeah. Walay huna-huna. Kung say balos, kana siya mo na siya ang genuine manifestation of true love to the Master Jesus Christ. Naigisulat si Sister Ellen G. White sa The Desire of Ages, page 747. Every individual has a life distinct from all others and an experience differing essentially from theirs. God desires that our praise shall ascend to Him, marked by our own individuality. This precious acknowledgement to the praise of the glory of His grace, when supported by a Christ-like life, have an irresistible power that works for the salvation of souls. Regardless of who we are and what we are, mga kapaglaom, ang Diyos naghatag gayud nato sa panulundon, naghatag nato o kung sa atong sundon ng mga taktikang o mga lakang sa iyang kinabuhi mismo. Mga kapaglaom, gamay na lang ang among oras nitong lesson study. Pastor Joel, for your closing statements atong lesson karong kabuntagon.
Ang akong nakita sa atong leksyon nga pinaka-importante mga kaigsunan, nga ma-develop na to sa atong kaugalingon ang commitment sa pagpangalagad nga to sa Ginoo. Kaysa diha nga committed ta, wala gyud lisod buhaton alang sa buluhaton sa Ginoo. Pastor Gerson. Mga igsoon, sa ragi akong ibilin ninyo. Ay nyo nagtiguman ang iyong bahandi sa iyong bulsa o sa iyong bangko. Kaya maabot ang panahon nga ato ng ilabay sa mga kabugog ilaga, wala na ipos. Samtang magamit pa na sa buluhaton sa Ginoo, ato nang gamiton. Sunod, kanang imong kinabuhi, nga buhi kapakarong panahon na. Use it for soul winning. Gamita gina kay nga naman. Dito sa kamatayon tamo adto ano na kung malangit magaling tayo na magwali dito. And this is only the privilege while we are on earth today to become Christ soul winner to bring souls for His kingdom. Dagang salamat mga kaigsoonan. Mga kapaglaom, salamat sa inyong pakiguban nganhi kanamo karong kabuntagon sa atong adlaw ipapahulay sa atong takna sa pagtuon. Kami magababilin kaninyo sa mensahe. Ang Diyos na naog, gikan sa mahimayaong nakalangitan og trono, alang sa pagkabot kanimo, sa paggunit kanimo, sa pagbira kanimo, sa pagbalit kanimo, sa dako nga bili, nga mao ang iyang kinabuhi, og mo kana ang balaan nga gugma nga gusto ipasabot nganhi kanatong tanan, mga kapaglaom. Salamat sa inyong pag-uban-uban nganhi kanamo, og kami magapadayon sa pagsibya sa paglaom ng Diyos mubalik alang kanatong tanan. At ang iyon si Pastor Gerson Arellano sa pag-ampos panapos. Diyos na mong gamahan ng langit na nagduol kami kanimo. Salamat ko Diyos sa kaalamang iyong ihatag kanamo. Gikang karumagot lua, himo akay mga kumitidong Kristuhanon. Magagamit sa among mga resources, sa among kahibalo o kaalam, maglabawasan sa among kaugalingon. Alang sa pagsulti sa imong gugmang ito sa uban, kinasayad kami ikaw hapit na mabalik. Ang imong handong mga tao nga mawala, kundi lang tanong makabot sa kinabuhin wala katapusan. Salamat ulit sa pagtubag siyong pag-ampo ang muling kisalig ang tanan. Pinag-isangalan ni Jesus nga mong disip mong luluwas. Amen. Service, let us open our Adventist hymnal to hymn number 5151, I Sing the Mighty Power of God.
Mayong buntag o happy Sabbath sa tanan natong mga televiewers o listeners sa tibuok kapupudan sa Rion 11 o sa tanan nga televiewer sa Facebook page sa Hope Channel Davao. Alang sa kasayuran sa tanan, ang atong panimbahon karon gisponsoran kini sa ato mga kaigsunan sa taga South Philippine Adventist College or SPAC. Ug ako maga-welcome kaniyong tanan niining atong pagsimba sa Ginoo sa programa nato nga paglaom sa panimalay. Alang sa atong pagpamalandong niini nga kabuntagon, palihog og abli sa inyong mga Biblia sa Salmo 95:1-3. Ako kining pagabasaon sa English. O come, let us sing unto the Lord. Let us make a joyful noise to the rock of our salvation. Verse 2. Let us come before His presence with thanksgiving and make a joyful noise unto Him. For the Lord is a great God and a great King above gods. Mao kini ang hanay sa atong programa nini nga kabuntagon. Ang Singspiration, gidumala kini siya sa ato ang mga song leaders, the praise team sa South Philippine Adventist College, led by Sister Joy Tipdas and Sister Sigan Lidres. Isunod ayon niini ang opening song. Of course, ang SPAC praise team ang magadumala niini. We love thy Sabbath, Lord. Isunod ayon ang meditation nga pagadumalahon ni Sister Vance Novem Escobidal. Human sa meditation, mao ang introit sa praise team o the glory. Then ang opening hymn, then isunod dayon ang invocation sa atong speaker. Ang call for intercession prayer, intercessory prayer, pagadumalahon kini ni Pastor Undalok, ang ato ang chaplain dere sa South Philippine Adventist College. Ang stewardship thought, pagadumalahon kini ni Pastor Wilfred Adlai Tornalejo, usa sa mga professor sa Theology Department dere sa South Philippine Adventist College. Siya usab ang mga dumala o mag-receive sa tithes and offerings. Then the offertory prayer. Og human sa offertory prayer, mao kini ang scripture reading nga pagadumalahon ni Pastor J. Linugaw. Usa usab ka magtutudlo sa high school department sa mga Bible subject sa high school department og siya usab ang ato ang dormitory din sa mao nga tulunghaan. Human sa scripture reading, isunod dayon ang prayer hymn nga pagadumalahon sa ato ang SPAC praise team. Now, dear Lord, as we pray. Then, the pastoral prayer nga pagadumalahon ni Pastor J. Linugaw. Then, the prayer of response nga pagadumalahon usab sa ato ang mga SPAC praise team. Isunod dayon mga kaigsunan, ang children's ceremony nga giandam ni Sister Sharon Maglupay, usa sa atong mga professor diri sa Education Department sa South Philippine Adventist College. Human sa ceremony ang introduction to speaker nga pagadumalahon sa inyuhang presider. Then the message in song ni Sister Joy Tipdas and company nga ginganlan kini siya og G1. Human sa mensahe sa awit, isunod dayon ang message in word sa atong speaker nga si Dr. Clifferwin C. Katoliko. Ang closing hymn, pagadumalahon sa ato ang mga singer sa South Philippine Adventist College. Human sa closing hymn, mao ang benediction by our speaker.
Ang atong pianist nini nga kabuntagon mga kaigsuunan, way lain kundili si Miss Sharon Maglupay o ang song leader mao si Sister Joy Tipdas and Sister Lidres or Sigan Lidres. Ang inyong presider, Pastor Zach Joel Escobidal. Ako manghinaot mga kaigsuunan nga ang Dios magpanalangin kanatong tanan samtang kita magadayig o magasimba kaniya nining adlaw nga balaan. Again, welcome and happy Sabbath to all. Song, let us sing Rejoice, Ye Pure in Heart. Rejoice, Ye Pure in Heart. Rejoice.
Let us pray. Our gracious Lord and Heavenly Father, we would like to thank you for this blessed Sabbath that you have given us. Lord, as we dissect your words, open our minds, our hearts, that we may be receptive to the message you want to instill into us today. Thank you for answering our prayers. In Jesus' name, amen. Sunan sa pagampo, pagluhod, kung asa mong napita, karon uban ako. Amahan na mo ang langit nun. Dako mong kalipay pagpasalamat kanimo. Nga doon na kami Diyos nga sama kanimo. Diyos ka mahigugmaon. Nagatagad ka nam uban sa mga mata sa kaluoy. Nagapamati ka namo o nagadungog sa among mga pag-ampo. Kung diin man kami o Diyos tapakyas kanimo sa among mga binuhatan. Maluloyon ka nga Diyos nga arang makapasailo ka namo. Bisan pag-unsa kadako ang among kasalanan. Karon naghangyo kami o Diyos nga ihatag ka namo ang imong kapasayloan. Diningkutlo ah, naa kami daghang mga butang adadon nga nak kanimo. Dili namo kini makaya nga mga lulan sa among kinabuhi. Among giampo o Diyos una sa tanan. Ang makigsuunan namo nga naa sa balatian. Duawa sila o Diyos kung diin man sila karon. Akong giampo makaigsuunan ang among igsuon nga si Garly Toreco, kauban makaigsuunan ni Miss Ivy Tuyko. Ngaunta kini sila o Diyos kung unsa may mga hadla sa ilang kinabuhi. Imo silang tabangan. Imo silang ayuhon. Ug labaw sa tanan. Imo silang gunitan. Nasayad kami o Diyos kini magutlo ah, daghan sa umakigsuon ang kahigalaan nga naas tambalanan. Maluoy ka o Diyos, bisitahin sila karong orasa. Tapos ni ini dihugon mo sila sa imong langit nung lana sa kahiyuhan. Uusanin ni kaadlaw, makita sa mga tao palibot nga ang Diyos nga among gialagaran gamhanan nga nag-ayo sa ilang mga balatian. Nag-ampo sa mi o Diyos sa makigsuon na namo nga naas silang puloyanan karon. Huwag ay gayuna na makaadtos mga tambalanan tungod sa kakulang sa paninapi. Anhaa sila silang puluyan na nagpaalim sa ilang mga balatian. Naghangyo ako kanimo o Diyos, nga imo gihapon silang duahon sa ilang puluyanan. Imo silang hikapon panahon sa ilang katulugon, o sa ilang pagmata niya ng kabuntagon, makabaton silang kaayuhan sa ilang mga balatian. Daghan po sa makiksuna na doon ay problema pinansyal. Ginoo, maluoy katabangin taon sila.
nga mahuasan sila ni ini unya makabaton sila kalipay. Amo sang giampo magigsuon na namo nga dunay problema sa ilang kaminyoon. Ilang panimalay. Ngaunta imo silang bugkuson pag-usab niya ng ilang gugmang paghigugma ug pagmahal. Aron nga ang pamilya ning kalibutan na mahimo gyapon usa ka malipayong pamilya ning langit kamong giandam sa walay katapusan. Amo sang giampo Dios sa mga pangulo sa mga kasimbahanan. Tabangi sila o Dios. Himuha silang panag-ingnan sa ilang pinulungan ug sinultihan. Ug labaos tanan sa ilang pagtuongan kanimo. Hinumdumay ang imong mga pangulo o Dios sa Iglesia Adventista sa tibuok kalibutan. Kung diin man sila, uban ni sila, tabangi sila. Makahimo sila mga maayong desisyon alang pagpalambo sa iyong buluhaton. Amo sang giampo o Dios ang mga misyonero sa nagkadaiya mga dapit sa entero kalibutan karong nagsangyaw sa imong pulong. Tagai sila kaiso, gubuhi sila sa iyong Espiritu Santo o sila magapadayon sa pag-upuhat sa iyong buluhaton. Sa tanang mga kaigsuunan, sa tanang mga Kristiyano nining kalibutan nga naminaw nining pag-ampo karon o Dios. Ihatod kaming tanan ni anang usa ka dakong kamatuoran nga among mapamalando nga ang panahon nga among ipuyan hagipot na ug ang mga ilhanan nagakatuman na ug ang adla sa iyong pag-abot nga matapos ang kalibutan taliabot na o Dios ibukbok karon ang imong Espiritu Santo ngadto sa tibuok kalibutan ngadto sa tanang mga katawhan nga nangandam ni anang dakong adlaw sa imong pag-abot. Salamat kay Ginoo sa imong gugma kanamo. Salamat sa kamatayon ni Kristo sa Kalbaryo sa Cross. Salamat sa kayuhan sa mga balatian nga among maangkon kikan kanimo. Salamat o Dios sa solusyon sa tanang suliran nga nakababag sa among mga pagpansikay sa matag adlaw. Salamat Dios pagtabas sa pag-ampo ug salamat sa pasaylo sa mga sala kining tanan among gisalig nga pagdawaton ang tubag. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga among Dios ug mangluluwas. Amen. For our stewardship emphasis, we are reminded of the story of Abraham rescuing Lot, overwhelming the odds against Sodomite kings, and meeting the king of Salem, Melchizedek, in Genesis 14. Genesis 14, 19-20 reads, "And he blessed Abraham, saying, Blessed be Abraham by God Most High, Creator of heaven and earth, and praise be to God Most High, who delivered your enemies into your hand. Then Abram gave him a tenth of everything." Our returning of our tithes and giving of offerings is our way of recognizing God as our Creator and Sustainer, as Abram did. Thank you.
Shall we pray? Heavenly Father, we recognize you as our Creator and our Sustainer. May our returning of the tithes and the giving of our offerings be accepted in your sight. And may this worship be a blessing as well. Thank you, Lord, for providing our needs. And may you continuously bless us in our everyday dealings in life as we will be able to support your ministry. In Christ's worthy name we pray. Amen. Ang sentro sa ato nga pagpamalandong niining adlaw nga igpapahulay, atong makit-an dinha sa Juan 14 versikulo 6. Juan kapitulo 14 versikulo 6. Ang pulong sa Dios nagkanayon. Si Jesus mingon kaniya, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili pinaagi kanako." Gihangyo ang atong mga kapaglaom sa pagduyog sa atoang pag-ampo. Mag-ampo kita. Dalaygon nga Dios, nini nga takna sa kabuntagon. Dili matukib ang among kalipay, nini usa ka special nga higayon nga imuhang gitugot alang sa matag usa kanamo aron kami makahimo Ginoo sa pagpasidungog sa imuhang balaan nga ngalan. Ngani nini nga kabuntagon o Dios, usa ka dakong kalipay ang pagsimba diha kanimo. Nini nga takna, dawata kami o Dios nga mga pinasaylo aron sa inyo ni ana. Kini nga panimbahon nga among pagabuhaton karon dili mahimo nga dulumtanan diha sa imong atubangan. Salamat sa dili masukod ni mga gugma, mga panalangin nga among nabatnan sa bugos nga semana. Ugani nini nga kabuntagon o Dios, kami nagaduol diha kanimo ug nagahangyo nga samtang kami maga daig kanimo imong ipakunsad ang balang espiritu aron sa inyana. Ang matag usa kanamo managpakasabot sa mga pulong nga amo nga pagatun-an. Panalangini ang matag usa kanamo andama ang among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug sa pinasahi nga pamaagi o Dios kami nagahangyo. Samtang ang imuhang alagad Dr. Clifford Wynn Katoliko magahimo sa pagpahat sa mensahe sa paglaom. Nagahangyo kami nga unta ikaw magadihog sa iyahang mga ngabil. Kapay pa nga kini nga mga pulong nga iyahang pagahisgutan makabaton og pinasahi nga luna diha sa among kasing-kasing. Salamat o Dios nga ikaw magadungog niining amo nga mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. And happy Sabbath, children. Welcome to our story time. How are you today? I know you are very happy because it's Sabbath day. We can rest from all our labors, from the school activity we have, from the
from playing. So, it's time for us to listen a story. So, children, I know that you are ready. You need to sit beside your mama and papa and listen very well. Are you ready? Let's begin. But before that, I will ask you a question. Have you tried to climb in a mountain? What are the things that you can see there? What is this? Trees! That's right! What do you feel when you walk under the trees? It's cool and refreshing. Very good. How about this? Unsa gani ini? Very good. Flowers. Kabalo ko nga lain-lain nga color nga mga flowers ang inyo nakitaan sa dalan kung maadto ka dito sa bukid. Unsa pagyod? Unsa mana? Bushes. Very good. Kani, unsa pagyud ni? Mga kanding. Aside sa kanding, kabalo ko nga along the way, kumato kag bukid, makakita ka og chicken, makakita ka og carabao, makakita ko mga ducks, and many more. Muna ato makitaan dito sa bukid. So our story this morning is entitled, He Took My Punishment. In a rural community mountain, naay usa ka eskwelahan. Ang eskwelahan, wala agyoy teacher nga makalahutay tibuok tuig. Kay ngano ka ha? Kay mga disobedient ang mga bata. Mga misbehaving ang mga bata. Pero naay usa ka batan-on nga teacher nga naga-apply ni anang school, ni anak nga eskwelahan. Pero pag-apply, ang school board nag-ingon nga dili pwede. Nangatawa sila kay wala gani teacher na luhutay tibuok tuig. But the young man persisted. Ning siya, sige lang sir, sulayi lang ko. So, until one day, ang teacher nagsugod na. So, do you know what is the activity for that day? On the first day of school, unsa man? Of course, maghimo og rules sa classroom. And the teacher said that the children are the one who will make the rules. And everybody in the classroom were very excited. Excited kay sila. Niingon dayong isa, sir, ang isa ka rule, no cheating. Wow, ang teacher nagsulat dito. Ang ikaduha, no stealing. Nagsulat na po dito ang teacher. Until nakahimo sila og 10 simple rules. Niingon din yung teacher, these 10 simple rules cannot be an effective rule unless there is a penalty. Na ay penalty. So unsa kaya tong penalty, niingon ang teacher. And everyone shouted in the classroom, niingon siya, 10 stripes without a coat. 10 stripes on the back without a coat. Kana bang diri sa likod, bunalan, nga walay gisuot. And the teacher said, deal, deal, nailed it. And the following day, no, nindot ka yung pagtulo sa teacher. Excited kay sila sa activity. Participative kay sila, no, sa ilahang teacher. Then one day, Big Tom find out na nawala ihang lunchbox. Kinsa kaya ang nagtanaw, kinsa kaya nagkuha sa kong lunchbox? Ningon din si Big Tom, ay mo ato ko kay teacher, I will ask help from him. Ni ato si Big Tom. And then,
teacher, that teacher ni Tabang kay Big Tam. And then investigation ti buo classroom until the teacher find out that Jim has stolen Big Tom's lunch. Gi-investigar si Jim sa iyang teacher. Yun siya, Jim, you may now take off your coat. So, nagsturihanay ang teacher ug si Jim. Nangutana si teacher, nganong wala man kay suot sa sulod, Jim? Nganong wala man kay t-shirt? Ningon din si Jim, ay sir, wala man gug, isa ra man gug kabuok akong t-shirt. Unya, gilabhan karon sa akong mama. Akong papa namatay na. Unya, duha ka adlaw, wala yun mi pagkaon. Gutom kaayo, maunang gikawat na ako ang pagkaon ni Tam. So, immediately, the teacher wondered, unsaon man ako ni? You know what happened? Nilukso din si Tam. Ningon din siya, teacher, I'll take Jim's penalty. Uy, niingon din siya, sige. Ug tanan nila dito sa ilahang classroom, ni agree nga si Tam mo take place sa punishment ni Jim. There you are. Niingon din si, ikuha din ni Jim ang iyahang nihigda dahin si Tom sa higdaanan. Og, gisugdan sa iyang teacher. 1, 2, 3, 4, 5. After atong ikalima nga strike sa bunal, nabali ang bunal. Og, naay silence, no, naay hilom sa ilang classroom. Pero, na-notice po sa teacher nga, tanan sa classroom naghilak. They were crying. Naluoy sila kay Tam. Naluoy po sila kay Jim. Ug sa ilang hilak, sa ilang paghilak, na-notice po sa iyang teacher nga si Jim, gigakus niya si Tam. Niingon siya, Tam, I love you. Thank you for taking the licking I have. I love you forever. Mga bata, we broke God's rules. Sa unsa man nga mga pamaagi, kana ganing mangupyata, kana ganing manguha ta og mga butanga dili ato. Sometimes, kana pong mag-disobey tong mamang papa, we broke God's rules. Pero, si Jesus, gikuha na niya ang mga salap ug iyahan ng gipangamatyan dito sa cross ug iyahatang gipasaylo. So, Jesus took the punishment for my sin munang naatay life karon. So, hinautuntang ato ang response, maingontang mga bata, I love him forever. Ang atong text karong kabuntagon makita sa Isaiah 53:5 niingon, but he was wounded for us, for our transgression, he was bruised for our iniquities. Ang Ginoo na samaran tungod sa atong mga sala. Muunang ato ang mga sala gipakamatyan sa cross para kita maayo. Thank you so much for listening, children, and happy Sabbath. Ang atong speaker karon, mga kaigsuunan, naminyo ngadto kang Miss Leticia Quizon Katoliko. Gipadalanginan og duha ka mga ambungan nga mga kabataan og successful nga mga kabataan. Ang kamagulangan mao si Rem Katoliko, usa na karon ka licensed medical doctor. Og ang ikaduha, si Lee France Katoliko, registered nurse na nagatrabaho karon sa Oxford Hospital, UK. Ang ato ang magsusulti,
human sa iyang bachelor's degree. Nipadayon kini siya sa ang master's degree at AOP sa iyang Master in Guidance and Psychology. Wala siya natagbaw ni ana mga kaigsunan sa iyang pagtuon. Nipadayon kini siya sa pag-eskwela sa iyang doctoral at CMU or Central Mindanao University in Bukidnon. Sa iyang mga work experiences inline sa education, nagsugod kini siya as plane teacher and registrar at Lakeview Academy Don Carlos Bukidnon. Humani ana gi-call to serve at SPAC as teacher and dormitory dean. Nakita ang mga maayo niya nga performance, busa gitawag na usab siya sa pagserbisyo isip usa ka principal sa high school department sa South Philippine Adventist College. Nakita sa atong mga pangulo ang iyang commitment sa pagserbisyo, busa gipili na usab siya gibutang isip usa ka vice president sa student affairs sulod sa taas nga mga panahon. Nakita gihapon ang iyang mga commitment sa pagserbisyo. Sa pagtudlo sa mga batan-on, busa nahimo na usab siyang presidente sa South Philippine Adventist College. Sa pipila ka mga katugiigan, nakita ang iyang maayo nga mga binuhatan o performance sa pagserbisyo sa linya sa edukasyon. Gitawag na usab siya sa pag-serve sa Mountain View College as Vice President for Academic Affairs. Human sa pipila ka mga katuigan, gitawag na usab siya sa pagserbisyo pagbalik sa South Philippine Adventist College. Mga kaigsuunan, ang atong speaker karon nga buntag, amo kini siyang gitawag nga certified educator, certified Spaceian, certified man of God. Ang atong magsusulti nini nga kabuntagon why lain kundili si Brother Cliff Erwin Bubot si Katoliko, the President of South Philippine Adventist College. In holy pages, this truth can be found. A promise to stand on when darkness arises.
Daghang salamat, Pastor Joel Sarkarias Escobidal, sa imong matahom nga introduction. Greetings from all of us here at Davao Mission Headquarters and our educational institutions here at Davao Territory, the Hope Channel and South Philippine Adventist College. Happy Sabbath sa inyong tanan, akong minahal ng mga kaigsuunan. Sa makanunay, ako gipasalamatan ang Dios sa iyang kaayo ug walay puwas nga panalangin nganhi kanato. Ug usa na usab nga matahom nga adlawng ipagpahulay ang iya gihatag kanato karong adlawa. Nagapasalamat kita mga kaigsuunan niining adlawng ipagpahulay aron kita makapahuway sa atong mga usual nga gimbulohaton og maka-attune ang atong mga panghuna-huna anha o diha sa atong labawng mahagahom. Allow me to bring to you ang ato nga childhood memory texts nga makita sa John 14:6 which says Jesus told him, I am the way, the truth, and the life. No one can get into the Father except by means of me. Mag-ampo kita mga kaigsuunan. Among Dios nga mahagagahom sa tanan, salamat Ginoo nga hatagan mo kami og usa na usab nga adlawng ipagpahulay aron kami makapahuway og ma sintro ang among panghuna-huna ngadto kanimo og nganha kanimo. Salamat Ginoo nga gitagaan nimo kami og panghuna-huna lawas og mga posisyons nga among mahimong gabayan samtang kami nagapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Panalangini kami mga Ginoo
nga unta ang among mensahe karon, mamahimo namo kining inspirasyon samtang kami nagadawig o nagapaabot sa imong pagbalik. Salamat Ginoo sa pagtubag nimo sa among pag-ampo kay kini among ginahangyo sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Yes. Ang uluhan sa atong hamubo nga mensahe karon mga kaigsoonan, amping baya. Kasagaran nga atong malitok og mahimong greetings sa atong mga minahal og sa uban pa nga atong kaila, mao kini nga word amping in Cebuano or halong in Ilonggo or agan annad ka in Ilocano or ingat ka lagi in Tagalog. Of course, in English, keep safe. Apan, unsa kaha ang ato angay ampingan? Mao kini ang pangutana. Kinabuhi, we are told that life is uncertain. Subo pamalandungon mga kaigsuunan nga bisan daghan sa atong mga kaigsuunan nga sinsiro sa ilang pag-amping sa ilang mga kaugalingon. Example, matang sa pagkaon, obserbasyon sa maayong panglawas, exercise o uban pa. In short, konsyensyo sila apan gi-invade gihapon sa nagkalain-lain nga mga sakit o naga-experyensya o kamatayon. Kasagaran sa disparate nga pangutana, nga naman, Jud? By the way, what do we have? Sa pandemya nga ato karon nga ginaatubang, when life is uncertain, unsa ang ato ampingan o ato nga handumon? Unsa di ay ang naa ka nato nga gi-entrust ka nato aside sa atong kinabuhi? What do we possess? Una, time or panahon. Ecclesiastes 3:1-8 nagaingon, there is right time for everything. Ato ampingan ang panahon nga gihatag sa matag-usa nato. Time is one of the precious possessions we all have. We all have it in equal amounts, 60 seconds in a minute, 60 minutes in an hour, 24 hours in a day, etc. Being a possession, it can be taken away. Once gone, it never returns. It may be taken away in which are not direct. Julio Sevilla resides, time waits for no one, stops for no one. Your excuses will not slow down time. Your decisions or indecisions will not delay time. Your complaining will not stall time, and your regrets will not turn back time. So don't waste your time in anger, regrets, worries, and hate, because time will not turn back and cry along with you. It's time to let go of the past and stop worrying about the future. Your only time is now. So make sure you spend your time with the right purpose, with the right deeds, with the right emotions, with the right thoughts, and with the right people. Time flies, mga kaigsoonan, and that's a fact. But you can always spread your wings and soar with time and navigate life the best that you can. Make it count. Time, do what it does. Keep moving.
remember, ang eksakto nga paggamit sa panahon musangpot sa kalampusan. By the way, the Sabbath is also a gift of time. Busa, anaa kita karon. Dinhi, busa, ampingi baya. Ikaduha, opportunity and talents. Kini nga oportunidad constant sa imo o sa ako. It may be different for different people. Ephesians 5:16 says, "Don't be fools, be wise. Make the most of every opportunity you have for doing good." Sa kadaghanan sa atong talento, usahay mo paibabaw ang atong tawhanong tendensya o musampot sa mga shortcuts nga naga kadaiya. Dali mo guwapa, mo resulta sa plastic surgeries. Dali mo taas, kaon og mga pangpataas og tumar og mga synthetic drugs. Dali mo dato, musangpot sa mga nagkadaiyang business ventures, quote unquote. Dali mo graduate, mupalit og diploma og uban pa nga mga shortcuts, mga kaigsuunan. Shortcuts nga sa makadaghan, matamakan ang uban nga katungod, hinungdan sa ilahang pagbaton og miserable nga kinabuhi og kahimtang, samtang ang mibuhat nagatagamtam og temporaryo nga kaharuhay sa panginabuhi. Being in school is one of them, one position, one opportunity. Material possession is part of opportunity as well. Money is another opportunity. Strength and talent are other opportunities. Health is an opportunity too. Atong gamiton, mga kaigsuunan, sa maayo ang mga oportunidad nga atong nabatnan gikan sa Ginoo. The way we use opportunity is what matters, my friends. Kani nga mga kabtangan may tendency nga mawala, busa, ato kining ampingan, ampingi baya. Ikatulo, brains or mind, akong minahal. Another possession is the mind or the brains. Proverbs 4:7, nagkanayon, determined to be wise is first step to be wise. And with your wisdom, develop common sense and good judgment. I like what I read about that lady. Actually, siya usaka, binibining Pilipinas nato, og runner-up pod sa Miss Universe, dili padugay. Ang iyahang kinabuhi sa una, medyo pigado sa espiritual. Apan karon, she was a spiritual lady. Og ingon pagani niya sa iyahang mga write-ups, "Please, ayaw ninyo kong ibutang sa alanganin. Ayaw i-post ang akong mga pictures na naako sa mga two-piece o bikinis." Siya, mga kaigsunan, naghuna-huna o giampingan ang iyang panghuna-huna. Busa, mga minahal, ampingi baya ang imong panghuna-huna. Wisdom is supreme. Kitang tanan, nagabaton o panghuna-huna. Brains can also be wasted or used for benefit by what you put in, read, watch, listen to. Gihatagan kita og parihas nga volume sa atong mga brains. So our brain makapamalandong kung unsa ang insakto o husto, depende sa atong pag-amping. So in fairness sa mga nag-take advantage sa kaluyahon sa uban, ang mga biktima may naa
pod kabahin sa sitwasyon tungod wala sila nag-amping pag-ayo sa ilang panghuna-huna. Busa, igsoon, pag-amping baya. Play or subo pamalandungon nga daghan sa atong mga kabatan-unan o mga estudyante o bisan pa sa atong mga hamtong nga mga kaigsoonan karon obsessed kaayo sa mga gadgets. Instead of doing academic requirements, association and bonding with family, we play our cell phones and gadgets most during our free times at the expense of our health, quality times for the family. Worst, even when we attend church services, we are into secular programs, into FB, Twitter, Instagram, Messenger, online games, uguban pa. These two needs thorough reflection from us, my friends. Our mind must be taken care of as well. Amping baya igsoon. Ang impact ani nga mga gadgets nagaresulta sa mga premarital sex o extramarital relationships. You may watch it at popular TV or radio shows. Nagaresulta sa daghang disgrasya o problema sa pamilya. We, for many times, think only of our own pleasures without responsibilities. Remember, brains or the mind or wisdom is not limited to academics. Our decision-making is totally dependent on our brains. Busa akong mga minahal, amping baya. Ikaupat, environment or God's creation. Environment is available to all of us, my friends. Psalms 104:24 says, O Lord, what a variety you have made, and in wisdom you made them all. The earth is full of your riches. Diba, nindot mga kaigsoonan, gi-provide sa Ginoo ang atong environment hingpit. Nindot. God provided us environment colorful and wonderful to enjoy. Ang hangin, ang katubigan, nagahatag kanato og mga mirakulo sa kinabuhi. Think of the ground and the plants it produces. Think of the atmosphere may differ from one another and from place to place. Apan kining tanan nagahatag kanato og mga benepisyo. Si Adan, gitambagan sa Ginoo. Ariglaha ang tanaman, Adan. Apan sama ni Adan, unsa ang atong ginahibo? Masdan mo ang kapaligiran. Usa ka na sa mga hit songs in the early 90s nga gikanta sa usa nako ka amigo, Saro Banyares, of that popular band Asin. Environment can also be abused, my friends. Pinching the leaf of a plant, mixing the plastic papers and biodegradable waste into one bin. We let drops of water spill from our faucets. These are but few of our negligence and irresponsibilities. Let's take care of the resources God has given us. Amping bayat. Ang ikalima, ang atong mga lawas. Psalms 139:14 says, Thank you, Lord, for making me so wonderfully complex. It is amazing to think about your workmanship. Is marvelous, and how well I know it.
Yes, we all have these beautiful and amazing bodies, though in different sizes, shapes, colors, heights, etc. They are decorated with beauty. The designer God made them with precision, supposed to be taken care of and guarded. Gitugyan kanato o gipaampingan. Apan sa makadaghan, ato ginaabusuhan ang atong mga lawas. Wala ta nagaamping o nagasunod sa manual kung unsaon paggamit sa atong lawas nga uyon sa nagbuhat niini. Susama sa mga gadgets, appliances, cars, etc. Ang atong lawas may manual pod na angay sundon. Huna-hunaa, tubila nimo ang imong sakyanan nga diesel o gasolina. Unsay mahitabo? Gidaot nimo ang makina sa imong sakyanan. Your car engine will be in trouble. Sa susama nga paagi, mga kaigsuunan, we also have manual for our bodies on how to take care of them. The Bible. Ang Biblia, mga kaigsuunan. Our designer God gave us the instructions on how to take care of life, the plants, hills, and the good air. But instead, we find people do cigarette smoking and use of illegal drugs. Ang atong mahal nga presidente sa nasud, sobra-sobra ang iyang kasuko og kalagot aning druga. Iya gidupahan ang mga positibo og mga negatibo nga resulta anang programa sa war on drugs. Ang druga og sigarilyo mo sangkot sa mga sumusunod: heart disease, strokes, various forms of cancer, emphysema, premature births, poor circulation, shortness of breath, increased heart and respiratory rate, dilated pupils, decreased appetite, sweating, dizziness, sleeplessness, shaking, loose coordination, collapsing, stroke, brain damage, heart failure, and death, mga kaigsuunan. Usa na usab katrap ni Satanas ang alcohol beverages. Alcoholic beverages. Proverbs 21 nagaingon, wine gives false courage. Hard liquor leads to brawls. What fools men are to let it masters them, making them reel drunkenly down the street. The truth is, alcohol is deceptive. It is addictive. It destroys brain cells. It dramatically affects our ability to reason. So, dili ta matinghala kung kita makakita og mga hulagway susama ani, mga executives nga nagakatulog sa mga dalan og lamisa. Higala, ampingi ang imong lawas. Amping baya. Ikaunom, freedom of choice. Proverbs 8:10 says, my instruction is far more valuable than silver and gold. Oo, kitang tanan gigasahan sa Ginoo sa freedom of choice. Apan iya pud kita nga gipahinumduman. Siya nagaingon, my instruction is far more valuable than silver and gold. Kay siya man nakahibalo og unsa ang pinakamaayo kanato. It is a great gift given to all humankind. Used wisely, it can lead to great things. Poorly used, it can be disastrous. Busa, pagpili
akong igsoon. Life or death? Deuteronomy 30:19. I call heaven and earth to witness against you that today I have set before you life or death, blessing or curse. Oh, that you would choose life, that you and your children might live. Bisan pa, anaa kita'y freedom sa pagpili, ang Ginoo nagahigugma man nato, sobra gayon. Busa, amping sa imo pagpili, amping baya. What God has given us, to recap, one, time or panahon, ikaduha, oportunidad, ikatulo, the brains or wisdom or panghuna-huna, ikaupat, freedom of choice, ikalima, environment or creation, ikaunom, our bodies. Ug ang ikapito nga maoy pinakamahinungdanon mga kaigsunan, God has given us Christ or our relationship with Him. John 3:16 says, for God so loved the world so much that He gave His only Son, so that anyone who believes in Him shall not perish but have eternal life. This is the greatest position we have, my friends. God desires to have a relationship with us through Jesus Christ, our Lord. Jesus is available for all. Apan sa makadaghan, ato siya ginatalikdan. Og bisan pa niya na, He will always try to show us the better way. Kung wala siya, magkalandrakas kita. Anaa siya sa atong kalipay. Anaa siya sa atong kasakit. Anaa siya kung kita nagkalisod. Anaa siya kung kita wala na jud. He empowers the old and the young to attain success. He came to this world so that we may have life. He is waiting to save us all into God's kingdom. He is preparing a place for you and for me. For God so loved the world. So, mga kaigsuunan, akong minahal, ampingi baya ang imuhang relasyon diha kaniya. Kay siya ra gayod ang atong kaluwasan. Pilia si Jesus karon og pagbaton og kinabuhing dayon. Amping igsuon, amping baya. For our closing song, let us open our Adventist hymnal to hymn number 417, Hold Fast Till I Come. Thank you.
Mag-ampo ta. Our gracious Lord, again we come unto you to thank you for the message that we have learned today. Thank you for you have provided us all the possessions that we are enjoying today. But Lord, it's so tough to live. And that is why we are asking you by your Holy Spirit that we will always be guided and take care of the positions that you have given us. Lord, kindly bless all of us, near and far, and even those who are very far from us, our loved ones, our children, our families, our friends, our neighbors. Kindly be with them, Lord. And thank you that we can use the possessions that you have given us mightily for your glory. For we ask all these things in Jesus' name. Amen.